Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdanda karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukinti paminaw nga nagpatawag sa nga Laning. Nagbuhag sila si Papa ug Mama Priscilla. Si Papa ni uli sa Surigao, si Mama ni uli sa Dumaguete. Ug kami sa akong duha ka igsuon na lang ang nabilin sa among bay. Kuya ng trabaho ka, eh. Pagkadagkagugason ng plato. Ay, kamay ko yung sweldo. Lisuray pangita trabaho, eh. Pero mo abroad ko. Abroad ko, bahala na. Agay, akong tudlo na tusok sa toothpick. Agay, kasakit na dugo. Hoy, Lucille. Agay. Tugaya ko na alam kung mahuman diha. Wa na yung plato din, he. Oo, ma'am. Ni Ana, ma'am. Ay, nagdugo yun. Kasan yung toothpick, eh. Natusok mo bis kong tutlo. Nga anugod ka? Tanawang ubang plato, oh. Dunay lama sa dugo. Kadang hagod ni mo. Tarungag hugas, oy animal. Kabisit ba ni mo? Ma'am. Dadanas ko sina og hugasi pag-usab. Bisit ka na. Mawad ang tag-customer tungod ni mo. Pagdali, oy. Siga pa man ang mata ni mo. Oo, ma'am. Sakita, eh. Dara kong Tinoy. Salamat. Natuk na pagka sila sa papa. Si mama ko kung mga igsuon. Ayun na. Sila studong o si Laylay lang naa sa gawa sa mbay nga naghilak. Dong! Dong, Lay! Naunsa man mo? O naghilak man mo? Sila si Papa ang mama. Oh, nga naman sila mo si Papa. Ano mo ulit? Unsa? Kaway man sila ganina. Kanya nilakaw. Ano mo pa ulit? Uy, Ginoo ko. Lucille. Puwerteng away nila ganina. Stilan mga tawhana. O tuwa na lakaw. Nagbuwag. Wala mauli sa inyo. Ginoo ko. Unsa may angay na kumuhaton ini ron. Unsa man tiyo. Maayo kani kay naa si tiyo nako nga ulitaw. Igaw-gaw sa ni mama nga mo'y nag-atiman sa ako mga igsuon samtang ako nangitaw trabaho. GRO. Bahala na niya. Sudlan ko ng trabaho, ah. GRO sa ka KTV bar. Bahala na ko sa itangatan ako din, eh. Basta kay mabuhi lang, mi. Mag-GRO ko. Muna ni buhatan sa ka GRO. Magpagwapag maayo. Lucy, are you okay, Tay? Okay naman, sir. Sir, Madam Oy, bogo. Ay, joke lang. Unsa na, Lucy, okay ka na? Naka-observe ka na unsaon pagdahang customer din sa KTV bar? Medyo, pero murag dili man ko ganahan ng ipapikap ko ng akong papa o hagkan sa customer, sir. Hala, no? Naroon na ni mo, oy. Ug magpahawak, ug magpahikap ka. Ha? Kana sila, gibuhat nila aron dako sila og tip sa customer. Muna, dako kag makwarta din he kung kamao kang mangilad sa customer, day Lucy. Unsa? Lami si mo gidati, oy. Uy, hinay Lami lang. kayo. Hinay lang. O, Tiyo,
wala lagi ka mukaon. Okay, Rago tayo. Oy, manyo. Oo niya, kumusta ang imong trabaho? Okay raman tiho. Okay, Pero tiyo. mawala lagi. Kapoy sa entertain og mga customer. Pag-amping sa imong trabaho, ha? Lami lagi. Doon narabagyo yung mga manyak nga mga tiguang mo anha diha. O tiho. Basta kay buhaton ako ang tanan. Aron lang yun, mabuhi ang ako mga isuon. Ay, pastilan eh. Usam sa ding inyong mga ginikanan, oy. Mga waybo. Gibiyaan na mo. Kapayita. Mubalik lang to din, oh. Musngagan gito na ako, ba? Tiyo. May sa ding mga hapon nga guest namo ka gentleman. Dili sila bastos. Oh, are you okay, Rosie-san? I'm okay, sir. Drink. Eat. No worries, okay? Okay, sir. Oh, come on. Follow me. What? Where? Just follow me. We will go out and we will take cigarettes. Okay. Nalipong ko da. Ubay-ubay magod na inom na kong ladies drink. Nangatog ng mga bata. Ay, dukaan na sa nako eh. Alas 4 naman dahil katlaw na. Ibutang ko na ng mga pagkaon din sa lamisa. Aron igmatas mga bata, makakaon sila. Katungapon nga kong customer ka kanina sa bar. Si Akiyo, buutan siya. Matured na. Ug daghan sig pangutana about sa kong kinabuhi. Di ko na kumasulti. Pero, bisa di kumasulti, mamugos gyud. Ug dako-dako iyang gihatag na ko katip. Ug matad pa niya, ganahan ko no siya na ako. Basta mahay ka lang matik-atik sa mga guest din, he. Ilabi na sa mga foreigners, mabulahan gyud ka. Ilabi na maibkan ka. Mamilyonaryo gyud ka, Lucy. I like you, Rosie-san. I will bring you to Japan. Matad pa itong hapon nga si Akiyo. Dadun ko niya sa Japan. Seryoso ka to siya? Ug binuangan lang ko. Dili ganun ako ganahan mo narbaw sa usa ka bar, Priscilla. Apa, no choice ko tungod sa akong duha ka igsoon. Ako ang nagatiman ug nagbuhi kanila kay gibiyaan mi sa among kinikanan. Dako nga akong pasalamat kan tiyo kay siya ang nitabang namo. Apan ang akong ubang iyaan, grabe kay sila nakatamay kanako. Tungod sa akong trabaho, nga usa ka GRO. Ilabi na maibkan ka. Mamilyonaryo gyud ka, Lucy. I like you, Rosie-san. I will bring you to Japan. Matad pa itong hapon nga si Akiyo. Dadun ko niya sa Japan. Seryoso ka to siya? Ug binuangan lang ko. Lay, naghilak mo ka? Gisungog ko nila sa gawas ate. Kay? Balikat ko no kate. Unsa? Kisa nagsulti ni mo, anak, ha? Tinuod, te. Balikat ka. Di na tinuod, Lay. Kisa nagsulti ni mo, anak, kinsa? Sila si Tia Bibing ang Tia Kula. Sa? Tuon ako. Nganong masuko, man ka nga tinuod man na. Burikat mo taho ka. Ay pagsulti sama, anak, tiya. Kay bisan karon dayon, ipahiling ko akong pagkababay. Tan-aw na to kinsay virgin na tong duha. Dili burikat ang akong trabaho. O, tinuod siya ano ko. Ang kunon ko na. Pero wa ko gipanghagad akong pagkababay ni bisan kinsa. Wa, tiya. Iyaan man tata mo. Ganun pagkaawawan man ko ninyo. Hilas na kay mo. Kamo, kisay gusto mo tan-aw sa akong pagkababay. Kisay gusto mahibaw nga virgin pa ba kong dili na. Dali mo. Tan-awan ninyo. Aron manghilo mo mga animala mo. Mga himantayon, mga libakira, mga kaliwat manong tatamo nga nung mangunay mong pag-umangkon, mga piset mo! Mga piset mo! Ha? Mga yawa mo! Ay,
natin. Animal sila, ha? Ipagkauwawan ko nila. Mga iyaan manunta nato sila. Mga animal kayo. Ay, gusto na lagi. Magkalayo Ayaw sila tanda. Ang mayo ni mong buhaton, Lucin. Ipakita nila nga limpyo ka. Tarong ka. Dili kasama sa uban diha nga nag-GRO. Burikat na. Tiyo. Sige. Pangita ang imong kapalaran. Pangambisyon, day. Pangambisyon. Nga madato ka, day. Tiyo. Lucy-san, why you so lonely? Do you have a problem? No problem, Akio. I'm okay. I know you have problem. Tell me. I willing to help you. I like you, Lucy-san. I'm willing to marry you. Akio-san. Wala ko magduha-duha, nikuyo ko kang Akio sa Japan. O dito unta mi magpakasal, pero wa pa sila mga divorce sa una niyang asawa. Apan nakapalit ko og balay og yuta, nga gipapuy-an ko sa kuntiyo o sa akong mga igsuon. Apan paglabay sa pila ka buwan, namatay si Akio. Ginoo ko, Akio! Lucy, husto na. Ikaw na. Tingaling maunsa ka pa. Gusto naman ako ni Roda. Wala si Akio. Bago pa ko din sa Japan. Ni Amiday, tabangan ka na mo. Ilabi na ang mga gibilin nga mga kabtangan o properties ni Akio. Ni Roda. Day, Lucy, wag itay mahimo ini, Day. Kaya wa pa man day ma-divorce si Akio sa iyang asawa. Ha? Matod pa sa abogado nato, posible nga ang tanan nga kabtangan og mga properties ni Akio adto pa ni mapunta sa iyang kanhing asawa og mga anak. Oh, Ginoo ko. Unya, ako, magunsa mo ko ini, Day Roda. Magunsa mo ko ini. One shot pa. One shot. Husto na, Lucy. Uy, hubog na kayo ka, oh. Igo na. Mamauli na ta. Gusto pa ko minom. May kapapayim na ko ninyo. Husto na One lagi. shot. Hubog na kayo ka. Dali na mo. Mamauli na ta. Ihatod na nato si Lucy sa apartment niya. Okay. Sakit sa ko. Maayo kay nakamata ka na. Oh, Roda. Hubog ka ni mo gabi, uy. Knockdown gid ka. Saktan na lang ako ninyo. Lucy. Gusto na kong mamatay. Day. Ayaw gud anak, Day. Dili pauwahi ang tanan, Day. Ganong pulos palang sakit ang niabot sa ko kinabuhi. Gano man. Day, mga pagsuway ra ning tanan, Day. Kaya ra nin imo, uy. Pagsuway? Pagsuway sa Ginoo? Ah! Wala ka makailan niya. Day, ayaw ra gud pagsultian, ha? Anong grabe man kasakit ang ihatag na ako. Ganong ingon man ini kasakit. Patihan na lang ko kung tinuod kang Ginoo. Lucy. Ni anang mo pagkaon. Kaon mo na. Ano niya pa man ka? Oh. Pawa na mo. Sagdi ko ninyo. Lucy, uy, Day. Naunsa ka ko. Pasagdi ko ninyo! Lucy. Pasagdi ko ninyo! Pasagdi ko kay gusto na kong mamatay! Ginoo ko. Day, ayaw, Day, ha? Ibutan mo kutsilyo, Day. Gusto na kong mamatay! Tabang mo! Lucy!
Kapasa ako kamot og tiil, ha? Maayo kay nakamatlon ka nagbuot, day. Oh. Day, una-una ito ni mo mga igsuon sa Pinas, day, uy. Kaluhi sila, day, Lucy. Ate Lucy! Iwan na sila si Papa ug Mama, ti. Makunsa naman lang tayo ni ti. Ayaw mi biyay, ti. Maloy ka, ti. Dudong. Laylay. Magaigsuon ko. Mauna, day. Mga igsuon ni mo. Una-una sila, day, uy. Nagkinahanglan sila ni mo, day. Maong utang buot pagpakabuhi. Og tabangi ang imong kaugalingon nga makasurvive ining imong mga pagsuway, day, Lucy. Rhoda. Tawag ni Lord, day. Siya lang ang makatabang nato, day. Si Lord lang yun, day, Lucy. Inoog ko. Grabe gud ang gibuhat. Halos dili na ko moila o kinuuli atong panahon na. Ug nalimot ko sa ako nag-eksuon. Mura gyud kong nabuang ko sila. Gusto na kong magpagamatay. May gani kay na si Ruda na akong hikalang. Uwa gyud ko na plan. Hantod nga nakahuna ko sa akong mag-eksuon. Naglisod-lisod yun sila o napalaga sa aking kahintan. Kay pinagkabuhan, wa ko mong kanila. Nihunong sa pag-eskwela si Dudong o Laylay. O tabangi ang imong kaugalingon yung makasurvive ining imong mga pagsuway kay Lucy. Rhoda. Tawag ni Lord, day. Siya lang ang makatabang nato, day. Si Lord lang yun, day, Lucy. Inoog ko. Paselo ako ninyo. Ate! Nabalaga, ipinire ko na unsa na kaniha. Pinagkapuan gawa kay tawad na mo balik. Niundang na kuning duha silang biskway na. Sige ilang. Sila ilay na sakit na. May gani kay medyo naulian na siya. Lay, paselo ako. Do, paselo ako, ha. O madayon, padatang mo kwarta. O ayaw na mo kapalakan ako din okay na ko. Naunsa man yun ay kaniha, ha? Unsa man yun ay nahitabo ni mo? Tiyo, So, Emi, unsa man yun ay nahitabo ni mo diha? Ha, Lucy? salamat kay inyo. Ipawang na ko dayo daon. Salamat kay sa tanan-tanan dyan. Hala, uy. Ayaw magdrama diya, uy. Kaya makalila ko. Na ako maskara, Kampat yun ni. Ito, Day. Salamat kay sa imo kaayo. Kay kung pa ka, patay na tingali ako mga expon ko. Gusto na lagi, day. Kaila ko na kay ko. Ako maskara ka. Basta, Day. Salamat kay kaayo, ha. Salamat kay kaayo. Hala, uy. Wala na kahit kasakit ko. Basta kay isip ko rin na kung utang kamibot pa ni mo. Mubahos na ko, Day, Roda. Ayaw na pagkulaunaan na, day. What are friends for, di ba? Love you, friend. I love you too, friend. Lord, pasaylo ako. Nakasakit ko niyo. Dahil panahon mo ako mo ilan mo. Di question ko pa ako, tinuod ka pa nga Ginoo. Salamat ka kayo, matinitaw nga nitabang mo ako. Si Roda. Ayaw sa pasakit, Lord. Buutan kaya siya. Buutan ko niya akong pinatuloy. O isaan ko niyo akong maiksoon. Bangunon ko kamo sa kalisod. Paningkamutan ako nga madato na.
Madatot ang mga igsuon ko. Kagugihan sa kong amigang gwapa, Pagkabuhayan showcase ni Day. Hala nyo. Kalami sa smile, Bisa mo pagkakagwapa, day, uy. Ikaw na yun. Salamat, Day. Ay, yaw na ka. Kaya doon ay customer nga nagpaabot ako. Ayay ka, batan-on para ba na, day? Dato na magpurma. Jackpot yun ka, kung naikan ka, anak. Ha? Di, uy. Siya day may jackpot, uy. Maikan mo. Ang dato siya abuutan. O, pakaslan yun ako ba? Unsa? Wa ko pa nang balinga ang mga hapon nga nanguyab nako. Ang akong kinahuna nga makabangon ko ug matagan ako maayong kinabuhi ang akong mga igsoon. Trabaho ko sa adlaw sa usa ka noodles factory. Ug sa gabi sa lain ko pagka-chiyaro na binaog wa ko yung Uy, Day! Bangon na! Adlaw na! Balit ka sa mong trabaho, uy! Uy, Day! Naunsa ka, uy! Ayaw na gali pagbukot o habol, be. Malita ka. Day, Lucy! Ayaw nga tugnaw. Uy, ma! Naunsa man ka? Itugnaw ko, Day. Uy! Kinuha ko! Kainit si mo, Day, uy! Kanyan, magwapong tambal, ha? Painom di ka! Oh, doon ay init ka sa bao. Hikaw po na. Salamat. Tugnaw, uy. Huwag na pala makuha. Mauna na ang resulta sa imong gibuhat. Halos wala mo kay pahuway kod. Sa adlaw, mo trabaho ka sa factory. Ini kagabi mo duty ka sa bar. O kung sayo sad ka mong mata, kuwang sad kag to, kay magdali mo kag duty sa factory. Gusto ko makatigom ang dako, Day. Para sa ko mga igsuon. Oh, lagi. Pero una-una asad imong lawas, tay, uy. Kaya na ako, Day. Nabakuhan ng loob ko. Paminawas sad ko pa nagsagod. Oh, Ikaw ba? Una-una nga doon nakapay igsuon nga nagpaabot nimo. Nagsalig nimo. Ayaw palabis imong pagtrabaho, uy. Unyag maunsa ka, be. Simba ko, madiskrasya ka ni anay mong kalaki. Unsaon naman lang ang kinabuhi o kaugmaon sa imong mga mangod, ha? Day? Oh, maong hinay-hinay lang. Ayaw pagdali, uy. Day, Rhoda. Kaya na lagi na nimo. Tanawa ko rin mo itsura sa amin, oh. Ikaw pa ba na? Basta niwang na kay Kaday. Pero noon, gwapa man gyapon. Day. Bitaw, Day. Hagkay na kay kang tanaw, uy. Wag ikay tuog. Pag-enjoy sa Day, uy. Dako-dako na bitaw na natigom ni mo. Oh. O mas maayo pa nga subto na ni mong mga hapon nga manguyab ni mo. Aron saan madato na gid ka ba? Dili ka na maglisod. Day, Rhoda. Buhatan na yun na, Day. Ilabi na to si Daichi. Kortahan kayo to. Day, dili ko ana. Kutob sa kong mahimo. Mga kwarta ko sinaro nga paagi. Dili sa pagpangilad sa mga guest o mga hapon. Agay. Naigo ko ato na. Bitaw, Day, sa tinuod lang. Lahi ramang ang hinaguan mo pa. Mausad. Pero dawaton gihapon na to. Doon ay ihatag, Day. Oo. Pero di lang kita mangilad na nila. Aron kita makasa sa Ginoo. Day, Lucy. Salamat kaayo sa imong kitadang nga mga sapatos. Bag. Nindot kaya, te. Di ba to? Kinawati, nindot kayo. Ang pingin na ninyo, ha? Mahal pa yan, ha? Day, Tiyo. ay, salamat kayo sa relo, ha? Mahalon man di ay, uy. Ay, pagkunahon na sa presyo, Tiyo. Ang importante nga, makatilaw to ang mga butang nga, uban to matilaw isukad masukad. Aw, mura day, pagkaon, ilawan. Bitaw, mga igsuon ko, ipatagamtam ko ninyo ang kinabuhi sa dato. Ilabi na kit ninyo, Tiyo. Og tan-aw na to kinsang mga mata ang musamot kadako. Ay, pastilan, imong nga iya dire, birthday niliban kayo sa.
Ilabi na nga nakita nila nga gipanindot ni mo ang bay o nagpalit kapag yun og jeep para nako. Parang doon na ako ipanginabuhian dire. Hey, Pastilan. Hey, salamat yung kayo na yan. Salamat yung kayo. Dili kay kana lang piyo atong ipakita nila. Mubawas ko. Kung sa tunay, Ipakita ko nila kung si kinsa ko karon nga Lucy. Wa pa ko malibot sa ilang gibuhat ako kani adto. Wa pa gyud tiyo. day. Tungkol di ay, si Papa Nimo. Ha? Eh, yari ba si Papa din eh. Sinuwan naman ito ba nga ay? Oh. Diba, day no? Oo, si Kuya na doon Ako may doon man ko. Diri man, yamin ko kay Papa man ako. Lay. Kay kay Kote, tingnan ako ngayon pagtuon. Kumusta si Papa? Masakiton siya, day. Tiyo. Doon naman di ay nagpahibaw niya nga dato ka na di ay. Naka na sa Japan nagtrabaho. Mga niyari siya aron nga magayod kong tabang ni mo, dayo siya. Unsa? Naluoy ko sa kong amahan, nga doon ay sakit. Maong nga nisamot ang akong pagpaningkamot. Kay gusto na ko siyang tabangan. Pila ka buwan, tuig, naningkamot ko sa pagtrabaho. Bisa no nakasakit-sakit ko, bahala na, basta kay makatigong ko. Wala ko panumbalinga ang mga dato nga hapon nga gusto magpakasal kanako. Ambot og ganong dili sa ko ganahan nga maminyo ko. Kumusta si Papa? Masakiton siya, day. Tiyo. Doon naman di ay nagpahibaw niya nga dato ka na di ay. Naka na sa Japan nagtrabaho. Mga niyari siya aron nga mangayo og tabang ni mo, dayo siya. Unsa? Mao ba? Nagpadaka sa imong papa? Oh, si Tiyo na ko akong ipatod sa kwarta. Naluoy ko ni Papa, day. Ka-blessed ni mo day, uy. Bisan pa sa gibuhat sa imong amahan ninyong managsuon, pero gitabangan gyapon nimo siya. Bisan pa siyang kasalbahis kani adto. Sa iyang pagbiya namo. Giisip ko paghapon siya nga amahan ako siya, day. Oh, napasaylon mo na ba ang imong papa, day? Oh, day, Roda. Ipasiran ako silang duha si Mama. O nag-ampo ko nga magkabalik sila. O mabalik pag-usab ang among pamilya. Day, Lani. Dukaan na kita ko eh. Pero kinahanglang mahuman ko na akong gibuhat. Di ko mapadaog sa akong kakatukod. Digit. Dukaan kita. Uy. Oh, maayo kay naabot na ka. Dili na ako masuod sa bar, day. Grabihan, dukaan ako eh. Dikit pa daw. Maayo rasad, uy. Aron makapahuway ka. Grabihan na ni mo mudag trabaho, uy. Kinahanglan nga mukayod kog maayod ay, uy. Mausad lagi. Kadaghan mong kagibuhi, good. Napay imong amahan ron nga masakiton. Nangayo ni mong tabang. Og tuod ay day. Imo igsuon ba? Nanawag sa messenger diha sa tab ni mo. Gitubag ko na lang. O sisulti niya, day. Nangayo ko no si mama ni mo sa imong FB account. Ha? Si Mama? Ote, niato si Mama sa muskol. Gigakos kay kunyak maayo. Hugot kaayo. Nanggilak siya. Gimingaw na ko na siya nako. Oh. Te, nangayo pasaylo na ko si Mama. Nagbasol ko na siya. Oh. Day, Lani. Day. Pasiluan na lang si Mama ni mo, day. Tiyo, dugay naman ako silang gipasaylo. Ugo man sa ko magdumot nila.
Mao ba? Hey, salamat, day. Mas maayo gyud na nga ingon ana ang imong gibati. Dili ka angay nga magdumot sa imong mga ginikanan. Dili kina mahitabo, tiyo. Mas pagdumot pa ko anang among mga iyaan nga mata pobre, tiyo. Lani, Moabot ang panahon. Nga moduol na sila nako ug maghilak. Magpasol sa ilang pagkamata pobre. day. Tiyo, tagail kog number ni mama nga gibilin kang laylay. Kaya akong tawagas mama. O gusto ko, tiyo, nga anak ako siya papuy-a o banato. Oh, day, Lani. Maayo noon nga, naana nimo si mama nimo, kauban na mo. Mao giday. Nalipay kay mi pero si papa no, murag man og malipay na naauban na mo si mama. Ha? Tingali og wa pa siya makapasaylo ni mama sa. Si mama day nimo ang dunay sa. May sulti ni papa og ni tiyo. Pero wala na ko istoryahin si mama may tulad adto. Ang importante karon nga naa siya uban namo. Mausad. Unya, maulit gud ka sa December? Oo, uy. Ato ko magpasko ug mag-New Year uban sa akong mga igsuon. Ingon man sa akong mga ginikanan. Okay na din sila sa papa ug mama nimo. Mambot lang. Pero ako ang magbuot. Mag-usa mi pag-celebrate sa Pasko. Gusto ko nga kumpleto ang akong pamilya sa Pasko, day. Sige, day. Mukuyog ko nimo. Adto ko magpasko uban nimo. Sige. Sure, sad ka, ha? Oo. Og sa New Year na ko mo pauli sa amo sa Negros. Oh, sige ba? Pwede sad mo apas ko nimo sa Negros after sa New Year tingali. Pwede na sad. Magsuri-suri ta, uy. Pahimusla na tong bakasyon ni gihatag na to. Maog yun. Sige, day. Planuhon na to ang tanan, ha? Aron malingaw to sa atong bakasyon. Luto na ang spaghetti, day. Wow, kalami. May noon. Day, iniyan ang litson. Asam na ibutang. Dihalas na kong lami sa tiyo. Ikaw na ipahimutang anak palihog, ha? Oo, sige, day. Ano, diri na ibutang. Te, wa palagi si Papa. Bitaw, no? Hapit naman alas 12. Tapos si pasado na po, Muare, lagi to. Muare na to. Mo ari ka to siya, te. Buwan hito, Lay. Nagasulti anay mami sa cellphone. Gitawagan mo gina ko sa papa. Muaragin ko na siya. Pabuton lang ko na to. Ala, yan na si Papa Duming. Pa! Pa! Niyan na si Papa. Adona na nako si Papa. Hinay, oy! Dahil masudod ako sa lawak, ha? Naglain mo ng akong gibato, eh. O, sige, ma. Si Mama. Klaro kaayo na naglikay ni Papa. Merry Christmas! Wow! Hinduta si mga pabuto. Kaya Papa to. Day, si mama nimo, hain man. Ha? Lay. Ato ako na sa mama sa iyang kwarto, Lay. Pagawas sa ng mga ona. Good. Duming, saman, beer pa ka? Hindi pa ko. Salamat. Kinahanglan magkasulti anay sila sa mama o si Papa. Kinahanglan nga magpinasayloay na silang duha. Pama, gipatawag ta mo. Kay gusto ko nga ma-okay na mo duha. O unta, makapasaylo na mo sa usa-usa. Nak, ako, why problema? Ako, sad. Pama, ako na ninihangyo ninyo. Ano sa man di na mo magpaling? Wa may nooy problema kung di na mo kanahan. Pag pinasayloay na lang quit mo. Oh, siya ang ing naana. Ako, wa ko problema. Pa, Oh. Labaw na may problema. Pero, ayaw yung pakira magkuyo mo na yung laki. o unsay? Baya nimo. Si Lucky ba? Ikaw noon, doon ay babae. Kasi babay, Naoy. kita ka. Ha? Ako no, pirmi magkakita na lalaki nga gipalit na ng motor. Ma, tinuod na, ma. Dailani. Nag-away yun noon sila si Papa ug Mama. Nabulgar ang tanan nilang mga gipangtaguan kanako.
Ilabi na sa pagdatong ni Mama sa iyang laki ug ang pagdatong ni Papa sa iyang babae. Pero sila dunay mga uyab. Apan nakapintahan si Papa, kay iya man giipon ang babae. Si Mama si kritura nga nakikita siyang laki, kanaman siya'y tipon kanamo. Maudi ay nga wa makauyon si Papa nga ari uban kanamo si Mama tungod sa iyang lalaki. Ayaw yung pakira magkuyo mo na yung laki, ha? Unsay? Bayan ni mo. Si Lucky ba? Ikaw noon, doon ay babay. Kasi babay, Oy. kita ka, ha? Ako no, pirmi magkagitara na lalaki nga gipalit na ng motor. Ma, tinuod na, ma. Dailani. Kang paita mga tawhana. Mga tiguang naman unta. Mga badungon, mga waybuot, mga salbahis. Gusto na, Tiyo. Gusto na. Papasaylo ako na pasaylo ako. Pero di na ako makaanto sa ilang pagkaway mga buot, oy. Mga salbahis. May gani ka, nalakaw sila. Kaya kung pa, mapatay ko yun sila. Tiyo. Day, napakalman na ako imong mga igsuon. Tuas sa lawak, matug na ko na sila. Salamat, Tiyo. Ay, sige. Biyaan ko na kamo, ha? Upahuwain ako. Sige, Tiyo. Bahuay na. Ug salamat, Tiyo. Day, utang buot, ha? Ayaw na taon to sila kaloy, eh. Tiyo. Mga hanggaw tong dagko. Nagpakauaw lang yun. Huwag na sila maluoy ni mo nga puwerteng kayod ni mo aron lang mahatagan ni mo sila sa ilang mga gipangayo. Ilabi na tong inahan ni mo ay. Animal. Mao de sige pangayo ni mo kwarta kay gidatong de siyang laki. Animal gyud. Sige na, Tiyo. Ay, kabala ka kaya ko ni. Kaya kay din ako. Sige, day. Hi. Oh, Day, okay ra ka? Huwag ko makasabot nila papagmamatay. Ganong ingon man sila ini nga mga kinikanan. Dailani. Kibuhat ako at tanan. Aron tabangan sila. Nagtuo ko nga ako gipaghatag nila dahil para yun nila. Para sa ilang mga kinahanglanon. Pero, ilan na igigasta sa ilang mga partner. Day. Huwag nila gihunahunang ako pagsakripisyo, pagpaningkamot. Halos ka rin di kumukaon sa Japan. Di matug. Di mo pahuway aron ko makatigom pero mo na ilang gibuhat. Mo na ilang gibawas na ako. Grabe na yun. Grabe kayo sila. I feel you, Day. I feel you. Sakit kayo. Sakit. Lai, okay na mo? Okay raman, Mete. May luoy. Kauban o tarato sila si Papa o si Mama sa pagpapakasyon, Ron. Sak dito sila, Tiyoy. Maglingaw-lingaw taga toy. Bitaw ti. Bitaw Lani. Ayaw na sila guna-una aoy. Pasagdi na sila. Ang importante nga malipayon ta. Malipayon mo ubad sa imong mga igsuon. Gusto ka, Day. Bahala sa silang kinabuhi. Dili o di naging kumutapang pa nila. Kana, day. Muna yung sakto. Pasagdi na to sila, oy. Pero, maabot na gihapon ang panahon na tabangan lang na gihapon sila, Tiyo. Kung wala sila gibuhi silang kinabuhi. Day Lani. Katuig ang milabay na meet nako si Chutomo, usa ka negosyante nga hapon. Haladay. Bisag idara na si Chutomo ba? Pero in fairness ha, gwapo ha? Og type ka kaayo niya. Shuwi na, hindi mo tingog ko'y kinauwaw ta. Ay da, pasagdi na sila uy. Pero Day, time na gid siguro nga makigrelasyon na ka. Ha? This is it. So why, Day? Kay agoy kaanugon kang Chutomo, no? Kung maadto na si Slain. O ikaw, daghan na ba kayong mga camel diri bisag natas Japan? Kogit ay. Uhaw kayo ng mga bayhan na, Day. Og labad pa gyud. Busa go, Day. Mauna ni ang saktong panahon. Kung mahimo, pakasli na. Day Roda.
Arigato gozaimasu, master. Chutomo-san. Salamat. You know how to speak Bisaya? Yes. I always travel to the Philippines, especially Davao. Davao. Yeah, Davao. So are you a businessman? Yeah. Businessman. Oh, I see. Kampai, Chutomo-san. Kampai, Rani-san. Kampai. Hi. Oh, unsa na, ha? Buotan kay siya dahil og gentleman pag yun. Lahi ra sa ubang hapon. I told you, buotan na siya. Oo niya, day. Nagpadayag na ba siya sa iyang gibati? Uwa man, day. Pero dako ka siya kinatagay na ko. Ilabi na sa dahil na ibawas siya sa akong kinabuhi. Oh, ha? Nangutan naman. Kulit ka ayaw. Ako na lang gisultihan nga mauna. Ako ang gisalikan sa akong mga igsuon. Ug maong ni ako nagtrabaho sa usa ka bar. Aron mahatagan ako silang maayong kapaon. Mao ba? O gusto niya nga mukuyog sa akong pagpauli sunod tuig buhon. Ayay ka! Mao na gina, day. First step na niya nga manguyab siya nimo. Ha? Isa pa din nanawag eh. Lamiya pa ito eh. Hala, work man din ako. Ito ba ko na ko? Hello? Nani-san, maayong buntag. Oh, may buntag. Chutomo-san. Yeah. Hi, it's me. How are you? Good sleep? Good sleep? Yes, good sleep. Good. By the way, I know you have no work today because Sunday. Sunday? Ay, yeah. Sunday man di ka nalok ko'y trabaho. Salamat, Diyos ko. Hello? Yeah, hello. Yes, Chutomo-san. Can I invite you to have dinner? Dinner? Yeah. Yeah, dinner. Yes. Okay, Chutomo-san. Oh, thank you. I will pick you tonight. See you. Bye, Chutomo-san. Si Chutomo ang nanawag? Oo, nag-invite na kong dinner. Unsa? Day, mauna gid day. Maminyo na gid ka, day. Dero na. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon madda kanato sa aton sugin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Lani. Pirmi gyud nga mang-invite na ko og dinner si Chutomo-san. Og pirmi ko niyang tagaan og dako-dako nga tip. Og tuod man pila ka adlaw ang milabay, buwan, nahugang akong pagbati kang Chutomo-san. Og sa diyang nanguyab na kisya ka nako, wa na ko magduha-duha, gisugot na ko siya. I will pick you tonight. See you. Bye, Chutomo-san. Si Chutomo ang nanawag? Oo, nag-invite na kong dinner. Unsa? Day, mauna gid day. Maminyo na gid ka, day. Dero na. Oh, Rani-san, salamat kayo. Thank you. Thank you very much. I hope, Chutomo-san, you will not hurt me. No worries. I love you so much. And I will marry you as soon as possible. What? Yes. If you like, I will marry you in the Philippines. Huh? Unsa? Hoy, day. Ayaw pag binugo, uy. Gisugot na gud nimo siya. So it means nga musugot ka na sad nga pakaslan ka niya. Pero day, wa pa kay ko makailan niya tinuod nga pagkatao niya. Nahatlok ko, uy. Oh, kana ray mong problema? Untang sa imong trabaho. Unsa mo undang ko? Oo. Undang sa trabaho, uy. Og sultiin ni anak si Chutomo.
nga muundang na ka o magpabuhi ka niya. Ha? Day, seryoso ni mo si Chutomo. Pakaslan ka gud niya. Og andam na siya sa tanan nga mahitabo. Ilabi na sa imong kinabuhi. Mao nga siya na ang bahala nimo og sa imong pamilya, day. Dili ko anak, day. Mo trabaho ko. Dili ko magsalig niya. Dili yun. Day, Lani. Do you like their food? Yes. Lamig kaayo. Oh, lami kaayo. Oishi. Yeah, oishi. Lamig kaayo. Rani-san, Yes, Chutomo-san. I will ask favor if it's okay. What is that? Please, don't work anymore to the bar. Oh. I will give you money. Please, don't work there anymore. Chutomo-san, I need to work. Okay. But you will work to me now. I will give you money. Don't kill yourself. So work hard. I am here, willing to help you, Rani-san. I am rich. I can give you a good life. Everything. Except to give you a baby. Yes. I can't give it to you. Because I can't make a baby. Oh, Chutomo-san. Lisod, day. Lisod, yun. Gusto ko makaanak. Nga di siya makahatag na ako. So, di ko pagkasal niya. Unsa? Ay, paita ni mo, uy. Naunsa ka man taon, uy. Day, huna-huna agod ang imong life. Ang imong mga igsuon. Naunsa gud taon ka. Pero di siya makahimo og bata. Baog siya. As in, di siya makaanak. Ay, da, problema ba gud na? Ha? Modern na taron, uy. Ilabi na doon na kay kwarta. Magka-baby ka na. Day. Day, huna-huna pag-ayo ha. Swerte kaayo ka ni Chutomo. Datugod kaayo na siya. Daghan og negosyo. Og ang gusto anak niya nimo, companionship na lang, uy. Oh. Kana bang dunay kuyog sa life? Dunay gakson. Anak na lang good. Og antam na bagid siyang mutabang nimo, di ba? Day. Day, huna-huna ang imong future, day. Gusto ka ba yung makabaw sa imong mga iyaan nga mga mata pobre? Unsaon man mo pagbawas, anak, be? Kung sa bar lang ka nagtrabaho. Kung sa factory lang ka nga, sakto ra sad ang sweldo nimo. Hago pagid kaayo ka. Nagantos ka ra gyud, day. Samtang kung tuwa ka sa life ni Chutomo-san, ray na ka. Day, Rodo. Naglibog pa ko, Priscilla, kung higugmaon ko ba si Chutomo. Ilabi na sa gisulti ni Rhoda kanako, nga mahimo kong reyna uban ni si Chomo. Gusto ang imong amiga, Dailani. Gusto siya. Pagkasli si Chutomo. Siya maghatag nimo og maayong kaugmaon. Tiyo, bisan pa pag dili siya makahatag na ko og anak. Pangutanon ta ka. Asa ang importante nimo? Ang dunay anak o ang dunay maayong kinabuhi? Tiyo. Kana ang huna-huna pag-ayo, Dailani. Tiyo. Oh, wa palagi ka mag-ilis. Dili ka mo duty sa bar ron? Huy, Dailani. Unsa man? Mo duty ka o dili? Di na ko mo trabaho, Day Rhoda. Ha? Muundang na ko sa bar. Oh, maayoy noon. Sa ato pa, dawaton mo na ang gitanyag ni Chutomo ni mo? Mas importante ang among kinabuhi sa akong mga igsuon, Day. Oh, Dailani. Gusto ka. Gusto si Tiyo. Unahon na ko ang among kinabuhi. Day. Nga naman tuon ka lasod-lisod man ako akong kaugalingon nga ni amay sayon. Oh. Dakong kahigayon na ning niabot na ako nga naibgan ko og dato kay nga hapon. Chance na ni nga mausab ang dagan sa akong kinabuhi. Sa among kinabuhi sa akong mga igsuon. Husto ka, Day. Mao nga muundang na ko sa akong mga trabaho.
time na nga usbon ako akong kinabuhi, day. Sakto na ako mga pag-antos, ay. Kapoy na. Hindi na ko mo trabaho. O magpakasal na ko sa tao nga tinuod ka nagmahal na ako. Day, Lani. No, Lani-san. Yes, Chutomo-san. I will marry you. Oh, I'm so happy. Chutomo-san. Wow, can I hug you and kiss you? Oh, sure. Oh, Sure. Yeah. I love you, Lani-san. I love you so much. Chutomo-san. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nakasal na lang ni. Pero wagad mo tumas sila si mamag si papa. Krabihan nila, uy. Pero bahala na sila. Mahal ko ka mo, mapa. Andam tamong tabangan kun mo dool mo na ako tungod kay mahal kay tamo. Honey, Nani, why are you crying? Tears of joy, honey. Oh, I love you so much. I love you too. Chutomo-san. Nakasal mi og nagpuyo na meron din sa Pinas, Priscilla. Apan kuul kaayo kay wagid mo tunganga kong mga ginikanan. Apan sa gihapon kun muduol sila kanako, tabangan gud ako sila. Bisan pa sa ilang gibuhat kanako. Dili mahimo nga magdumot ko nila o kasilagan ako sila. Ginikanan ako sila. Utang ko kanila ang akong kinabuhi nga nataw ning kalibutana. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Lani. Mga kasama, mao kato ang katapusan sa suwat tampo ni Lani, dinilang ning atong tulumanon, bagong bayani. Kundo na kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa gilanon kisuwat sa radyo ni Jojo Alegre Buron, ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ben Haima. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon, kay ang matag-usa nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.